Very short. Dali, Dali na. Oh. Hi! Oh, ala! Amba, kada ko, prabuyag. Dali na, Ala! Di man kakabot, Aribe, ay. Yum. Yum. Oh, Beo. Susupin na Dila, Oh, yum. Ma, pakaon na, ma. Ma. Pakaon na ba? Gutom na. Ha? Awal. Sige. Hello. Lalala. Deo. Gutom na siya ba? Pakaon na. Ako pa rin nag-aabon. Ha? Naan, Ben? Lola. Kamusta na? Bigay mo ba, mama? Ma! Oo nga, ayaw na ako ibili ko. Kaya mga pangayot kwarta. Padala man kung siya ito. Padala man siya yung ex. Okay po siyang minted kasi tinulungan niya po kasi makapundar po na unang akin sa sakyan. Siyempre, bang cashback? Kasi buntis. Asawa sa ex ni Ivy? Ano? Naan? Ang pura kayo din. Ganon, noodles. Ding. Dibin. Aam kita, Wala na da. Ngayon mong bira, yan uliton, kaya ganon. Pakaon na ma. Oo, nalagay na eh. Dako kayo sa baba.